1 viewers. Salamat. Salamat sa pagtanaw. Hello sa 1 viewers dyan. Thank you sa pagtanaw. Nasa workplace pa ako guys. Saglit lang to. Mga 15 minutes. 15 minutes lang to. Kasi uwi na naman. Uwi na naman. 15 minutes lang to. Anong oras na? 12:18. Uuwi ako ng 12:40. Meron pa mga kaya pa ng 20 minutes. Pwede pa 20 minutes. Hello sa 1 viewers dyan. Mag-comment ka. Alam ko kung sino ka. Nararamdaman ko. Alam ko kung sino ka. Shout out sa'yo. Salamat sa pag-tanaw-tanaw. Lakas na ulan kanina. Thank you sa pagtambay. Salamat.
Ang hirap ngayon mag-vlog guys. Di tayo makagala. Hirap na ngayon mag-vlogs. Di tayo makalakad-lakad dahil sa labas. Kasi may nakabantay. May korpyo. Pwede ka magawa ka ng video doon lang sa bahay mo. Doon sa loob ng bahay, pwede ka magawa ng video. Kung ano-ano dyan. Sag-unsay mo buhaton. Para maka-video lang ka. Para ma-upload mo sa YouTube. Para ma-upload mo sa YT. Sa unsa lang. Lisod na kayo mag-upload. Di na ka malakaw-lakaw sa gawas. Paita. Perting paita na karon. May tag mahuman na ning kuan ron krisis. Mawa na ning krisis. Maoy ni nakaingon. Wala na tay mga vlog-vlog. Saon naman ni ron. Wala na tay mga vlog-vlog. Lisod na kahayo. Ay, nako. Ting paita. Lisod pa kayo kwaon ng watch hour. Lisod pa kayo kwaon. Perting layo pa. Wa pa ko ka 1/4. Wa pa ko ka 1/4 sa akong WH. Unsaon na lang. Paita. Pagkalisod. Bye guys. Sakto na. Okay na ora. Okay na. 15 minutes raw kutob. Salamat kayo sa na-view dia. Salamat kayo. Di lang ko magdugay. Kay mauli na sad ko. Padung muli na ko sa akong kampo. Karon na ako sa trabahoan. Salamat ha. Salamat sa na-view dito dapita. Kung sa sunod naman. Kita-kit sa sunod. Babu.